What's up mga boss? Natakaroon sa City Homes. Ano tayo site tour karon kung maayong examples para sa may subdivision, no? Nagpuyo sa subdivision, dili babag ang pagtanom labi na ni panahon sa COVID-19. At kung tanahon ang usa ka si Sanding Borbon. Puta pa pangalan ba? Kani mga farm diri farm sa tanahon. Muna kanang may domo diri sa farm. Sir, saan kamatis mo sigara ka gani sir? Ha? Yung kamatis? Kamatis. Oh, inog na siya kamatis ha? Di basta-basta. Luwag mo na kayo mong farm ni mo sir? Gusto mo makita ang pinakagamay nga talong na ali makita sa farm ni Juan Sandy. Ano daw? Yan ang gamay oh. Awa gani oh. Mo tudlo gi kada ka tudlo. Isa ka yarok. Maulo sa wala ni siya ulod kay ano maulang ulod ug ani kuha pa ni atake gamay kay mga atake yon. Maulang ulod na. Asa di ka sa kwarta ka kung panda? Jinte de. Wala. Delivery ba? Oh, halbis na gina. Kani siya nga. Ako pabanggit ay na siya. Pero ang pa manggo bisa gagmay kinadaot naman sa. Oo, nagulang na ko ba? Ay dako, kuan siya duha ng all sizes ni siya nga talong. Gagmi, nilagki. Salamat kayo siya. Te, pwede siya automatic luto te kay kuan siya nang pwede siya mo bis dito din luto mo. Fisko kayo. Okay mga boss no. Mga tong talong ni kamatis ni Sandy. Natay mangita ta mga discovery karon, discovery. Pero hapon. Siguro sa kamo discovery sa kagwapo diri. Apa gitu? Nagtanong ako ng sili kanang Sa sili? Ah. kanang gani kay ka. Grabe sa pangalan na yun. Ngalan. Sada ni siya ka nagpangsumo ni. San? Sa may kasulti ni mo san nga nag-gardening ka panahon ka ng COVID-19. Ako yung tabang on dinagulay dahil nalay panodan mga kontot ba. Oh good. So mo nakasurvive. Biyahe ta. Gasolina. Muni siya ang kanani kanang mayo domo diri. Mo tagiya. Luya. Muni luya. Lumot kita pala sa way bunga. Laki man. Laki ni Ay, siya. kamatis ya Bisaya. Pantarukan lagi karon. Muni laki nga gamay. Ba't maliit? Napagitalo tangkong. Kamatis eh kamatis. Habis na. Tanaway lalong, pula-pula lang lalong. Ano siya hindi? Ano? Ano lang mga kamatis oh. Ano siya hindi? Ano rin nagano? Ito na isagol niya sa kwan, kinilaw. O sa sasawan ba? Tatawan. Gani siya
Muna grapes dire. Tanawa ninyo. Oh. Dami kayo. Kamatis siya mo kada ka sa ako na strawberry. Oh. Ito ni isagol ka doon sa kuan. Sinugba. Mga boss no, dili lang ni siya tong kapilit about isa sa lifestyle. Ay, nasi sang dinsan. Wala tao ba? Wala tao, ako na. Kami na iba na. Sabay na dito. Ay, Jani, nagtubo. Ay, bunga. Dali. Abe? Wala na oh. Sakol na to sa... O ka na, sagol sa kanang sausawan. Dito rin ta sa ilang kusina. Asa mo itong simili ani niya? Kana, pwede na ni. Pwede niya ni? Diretso na yung tubo. Siwa. Lagi. Kani o kay dilig na yung inagsan ang mga ikuan. Oh, kana. Dito rin sa ilang papa. Talagsaon ni siya nga similya ni san ba? Ay, ito lang sa oni ay. Kani siya dili ni siya kuan na. Abi na kuan ni siya kana naihit pagkatubo pa. Di, nataos ting init. Nataho. Natubo sa ting init. Style din niya, style amo ni. Ano yung kuhan? Muni Bisaya dyan. Ah. Pagkani dyan, muni Bisaya. Muni siya Bisaya nga kamatis Bisaya, niya. kamatis. Iho ni. Native. Oh, native. Galing, upol. Ano dyan? Mga advertiser na gina yung YouTube. Aywa na, mahalinon gani siya ba? Ah. Lima ini ron kung pakayuan to si Miliani na asa napita ni dapat ikuan nimo. Ba. Muni siya mga kuan yan ang iya ganing kuan gid ay yaning abi na daot kuan nga similya ihit ni siya. Mo gini yang style niya nga kuan kamatis. Baboy? At least nga mga kapumdi. Pumdi naman. Kung pangalitan magkon mo na wa mo hot mo julin. Dili na mo kuha kamatis po, dili na ni julin bantigo niyo ni. Ano nga tayo? Kung dagko, hiwaon. Kana, dito sa sapon. Ito yun? I can't stay. Adto na dito. Kat! Kisan. Adto na tata. So kung mga boss no, kung yung balay, yung napay balay nga paano nasa subdivision, pwede yung makatanam ani. Mas doon si mong gardening sa imong garden na may inani yung mga gitan mo makakuha na mo makautan na mo makautan sagol niya sa utan pwede tinula. So talagsaon gusto mo unique kani siya kung mayo pwede mo kuha mo similya kung gusto mo kuha similya alin mo diri. Dara nya daghang salamat no. Sa yung subdivision ninyo kung gusto mo kuha magtanom isang fight pa mo sa mga merkado no, yung balay ninyo subdivision makadesign pa mo saka mga bulak dili no, nasa idea di ba mga talong imbis mga bulak agibutang mga utanon mga gusto nasa subdivision no, pero tanawa ninyo good example kay sa tuwa karon panalabi na ni panahon ng COVID-19 naig garden mga utanon. Ang kinahanglan
No, sa benepisyo, di ba? Tautan pa kayo na auto merkado. Merkado kasi merkado, kahit dito kasi. Jadi, wala ko, hindi mo na. Dagang salamat. Auto, wala ko.